Nakahanay na sa pwesto ni Ana Rose sa Bankerohan, Davao City ang klase-klaseng bulak nga iyang baligya sama sa mga rosas or carnation. Pangandam kini para karong Valentine's Day. Dunay nakabukay na ug duna say binugkos nga tag dinusena. Duha pa ka adlaw una ang Valentine's Day pero kamatikdan nanihit paghihapon ang palit sa ilang mga baligyang bulak. Matod ni Ana Rose, pitsa 14 pagyud dagsangon sa mga customer ang ilang pwesto. Rosas nga pula ang halinon sa ilang mga bulak. Ngani man po sa una, sir. May dagsa man gud siya 14 jud. O walk-in pod ang kusog sa una. Gawa sa walk-in, ubay-ubay na sab ang nagpa-reserve og bouquet online kang Ana Rose. Gina-priority na mo among mga online. Kay ano ba ya kana sa layo pa mag-ana na ba sila mag-reserve ay magpa-reservation na sila. Tas mag-down payment. Kay kung walk-in man gud, sir, kay ano mag-waiting pa jud ka labi 14 lisi na ba ya. Sumala sa mga negosyante, nagsugod na sab sila og pausbaw sa presyo sa ilang mga ginabaligyang bulak. Mahal magyud ang roses ron, mahal gyud ang mga palitonon, so siyempre sa mga kuan pod ga increase pud ni sa mga pricing pero kaya raman po sa budget. Sama ni Ana Rose, nagadawat sa og online reservation sila Robin Estita. Gawa sa mapalit nga hinimo na daan, naga-customize sab sila og mga bouquet. Magpa-customize for siya pod maka-decide sa mga wrapper sa color mo, pero mag-increase pud mi ana sa pricing po. Daghan pud nga customize diri po na mga kuan po customer nga na magpahimog bouquet sa mua. Gawa sa preskong mga bulak, duna say mapalit nga dried bouquet ug artificial kun handmade flowers nga dunay mga chocolate nga sama niini. Matod sa mga negosyante, 600 pesos hangtod 800 pesos na ang matag dosena sa rosas, 450 hangtod 500 pesos ang pinakabarato niini. 300 pesos matag bundle sa carnation og stargazer, 150 pesos matag bundle sa astro ug 150 pesos ang matag buok sa sunflower. Samtang 1,000 hangtod 1,500 pesos ang presyo sa matag bouquet. 500 pesos hangtod 1,000 ang dried bouquet ug 400 pesos ang handmade bouquet na dunay chocolates. Sumala sa mga negosyante, daghan sila og supply sa bulak karon. Gipangandaman na sab nila ang posibleng pagdagsang sa mga mamalita og bulak karong Valentine's Day. Sama sa naandan sa milabayng mga tuig, 24 oras na sab silang mamaligya og bulak dinhi silang pwesto og flower shop sa Bankerohan sa pamasin nga makabentaha sila sa ilang pagnegosyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.